Magalirong kita ug manganta, atong daygon ang Ginoo. Himayaw Ang iyang ngalan, pasalamatan ta siya. Magalirong kita ug magampo, atong daygon ang Ginoo. Himayaon tang iyang ngalan, pasalamatan ta siya. Daygon ikaw, O Diyos, himayaon ang imong ngalan. Salamat kanimo, kanimo among Ginoo. Daygon ka Dios. Sa kalasamahan og sanak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ato Ginoo Kristo ang gugma sa Dios, ang panagiusa sa Espiritu Santo maragay Dios. Manausad kanimo. Mga igsuan na kitawag katigom datong pagdaig sa Dios, sa itong pagsaulog sa kapistahan ni San Francisco de Sales, obispo ug doktor sa simbahan. Sa hilom ato ihalat ngadto sa Ginoo ang atong mga personal nga mga pangamuyo. Uban sa intensyon sa atong Santo Papa sa misyon simbahan, alang sa kalinaw, alang sa kayuhan sa mga masakiton, sa gasa sa maayong panglawas, ikinahanglan sa matag usa, ilabi na mga lumilihok atong parokya o ba silang pamilya. Ato sa kinihalad, alang sa mga panginahanglan sa itong mga kaigsunan nga nabiktima sa mga kalamidad. Kung karon mahimong kitantakos sa pagsalmo ting Santos nga misa, lusulan to karon ang mga kasalaang ato nabuhat ug mga ikasapasaylo sa Ginoo. Nakakumpisal ako sa Dios nga mga gahom at tanan ug kainyo mga igsuon nga nakalapas akong nakuuyamot so nahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa anging buhat. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako sa Santa Maria ko na igulay, sa tanang mga anghel mga santo, ug kainyo mga igsuon, aron ko iyampo sa Ginoo nga atong. Kaluy ang takta sa Dios nga mga gahom at tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, pero kita niya ganto sa kinabuhi nayo. Amen. Ginoo, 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 kaluy, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo, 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 kaluy, kaluy kami. Kaluy, kaluy kami. Magampo kita. O Diyos, nga alang sa kaluwasan sa katawhan, nagbuot ka nga si San Francisco, imong obispo, mahimong tanang butang alang sa tanan. Itugot nga maluluyon, nga sinunod ang iyang paninginan, magpasundayag kami kanunay sa kaaghop sa imong gugma, diya sa pag-alagad namo sa mga kaigsunan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoo Kristo imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimong sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan si kaduang basahon ni Samuel. Sa patay na si Saul, nipauli si David sa Siklag, humaniya malaglag ang mga Amelikanhon. Og didto nagpabilin siya duha ka adlaw.
Sa ikatulo ka adlaw, miabot ang usa ka tawo gikan sa kampo ni Saul. Gigisi niya ang iyang bisti o gibutangag lapok ang iyang ulo aron pagpakita sa iyang kasub-anan. Mihapa siya sa tubangan ni David agig pagtahod. Gipangutana siya ni David, "Diin ka man gikan?" Mitubag siya, "Miskapo ako gikan sa kampo sa mga Israelita. Sugin ni ako sa nahitabo," miingon si David. Mitubag siya. Nanibog sa natad sa panggubatan ang mga sundalo, ug daghan ang nangapukan ug nangamatay. Lakip si Saul ug ang iyang anak nga si Jonatan. Unya gigisi ni David ang iyang bisti, gigisi usab sa iyang mga sakop ang ilang bisti. Nagbangutan sila og nanghilak ug nagpuasa hangtod sa pakagabii tungod kang Saul ug kang Jonatan nga iyang anak ug sa mga tawo sa Ginoo ug alang sa banay sa Israel, kay sila nangamatay man sa gubat. Ang pangulo mo, o Israel, gipatay dito sa imong kabungturan. Nangapukan ang mga bayani, si Saul ug si Jonatan. Naghigugmaay ug angay higugmao. Wala sila magkabulag sa kinabuhi ug sa kamatayon. Mas tulin silang mulupad kaysa mga agila ug mas pusgan kaysa mga leon. Mga babae sa Israel, hilaki ninyo si Saul, nga naghatag kaninyag bistig pula, o mibutang og mga dayan-dayan nga bulawan sa inyong sinina. Nganong nangapukan man ang mga bayani dito sa panggubatan? Namatay si Jonatan, ibabaw sa kabungturan. Naguol ako pag-ayo kanimo, igsuon kong Jonatan. Gimahal ko ikaw, ug ang gugma mo kanako, labaw pa sa gugma sa babae. Nganong nangapukan man ang mga bayani, ug nahibilin sa panggubatan, ang ilang mga hinagiban sa gubat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pakita kami sa imong naong, o Ginoo, ug mga luwas kami. Pakita kami sa imong naong, o Ginoo, ug mga luwas kami. O magbalantay sa Israel pamati, ug giya sa panon ni Jose. Gikan sa imong trono, ibabaw sa kirubin padanag, at tubangan ni Ephraim, Benjamin ug Manases, ukawang imong gahom ug umarika aron pagluwas ka namo. Pakita kami sa imong naong, o Ginoo, ug mga luwas kami. O Ginoo sa kagahuman, hangtod kanus amo sila ug ka sa kapungot, samtang nagaampo ang imong katawhan. Gipakaon mo sila sa pan sa mga luha, ug gitagaan mo sila og mga luha aron ilang imnon. Gibiyaan mo kami aron awayan sa among mga kasilinganan, ug nagabugal-bugal ka namo ang among mga kaaway.
Pakita kami sa imong naong o Ginoo, ug mga luwas kami. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manakay niyo. Manausab kanimo, Ang pagbasa sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. himayaon ikaw o Ginoo. Unya ipauli si Jesus sa ila og nagkatigom na usab didto ang dakong panon sa katawhan, ug tungod niini si Jesus ug ang iya mga tinud-an wala na gani higayon sa pagpangaon. Sa pagkasayod niini sa iya mga kaaway, kabanay, nangadto sila aron pagkuha kaniya, kay ang mga tawo nagingon man nga nabuang siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Mga igsuon si Jesus mao ang tao nga para sa uban. Ang daghang mga tao nga nagtigom sa palibot ni Jesus ug sa iyang mga tinud-an ug sa ingon wala nay panahon sila sa pagpagaon. Walay lain nga importante ni Jesus mao ang pagpakaon sa kalag sa iyang mga silingan uban sa pagpakaon sa iyang gugma, ang iyang kamatuoran hangtod na gani nga iyang nakalimtan ang pagpakaon sa iyahang kaugalingon. Ang masakripisyohong kinaiya nagpatuhok sa iyahang matagutlo dinhi sa kalibutan o gitapos diha sa iyang pagpalansang sa krus didto sa Kalbaryo. Mangutana kita sa itong kaugalingon, nagandoy ba ako nga makaalagad sa uban? Unsa bay ako sukdanan sa paghigugma kanila? Ana ba ang akong pangandoy nga makaalagad sa mga tao nga nagpalibot kanako? Ang pipila sa mga parinti ni Jesus nga ang paglantaw, ang pagkatawhanon, bituo nga ang dedikasyon o commitment niya para sa uban sobra na kaayo. Ang rason nga ilang hunahunaan nga nabuang na siya. Sa atong pagbasa ining maong puluga sa Ebanghelyo, kita matando gayon. Kay nakaamgo kita nga ang gibuhat ni Jesus tungod sa iyang gugma para kanato o sa katawhan bisan nagunahuna og daotan ngadto kaniya. Daghang mga santos nga nagsunod sa paningignan ni Jesus gikasukan o gilutos usab sa mga tao. Pero nagpabilin silang mahigugmaon tungod sa ilang mahigugma kang Jesus. Ug usa niini mao si San Francisco de Sales. So unsa may hagit para kanato mga igsoon? Magayo kita sa tabang sa Dios nga mag-alagad kita sa ato ang isikataw uban ang gugma. Magpakabana sa panginahanglan o pangandoy sa mga membro usab sa atong isikataw, ilabi na ang mga membro sulod sa ato ang panimalay. Hinaot unta. May palihog para sa katinigbanog pag-apo. Magampo kita ganito sa bahan nga anaa sa langit, aron makakat-on kita gikan sa iyang anak, Jesucristo sa kahulugan sa tinuod nga pag-alagad. Moingon kita, amahan tudloi kami sa paagi ni Jesus. Amahan, tudloi kami sa paagi ni Jesus. Nga kita isip simbahan,
mugawa sa atong kaugalingong kalibutan, aron sa pag-alagad sa uban, sa walay pagsapayan sa kaugalingon. Magampo kita. Amahan, tudloi kami sa paagi ni Jesus. Nga sila nga naa sa pangagamhanang pampubliko, muhatag sa ilang pinakamaayo diha sa ilang pag-alagad sa katawhan. Inay pangitaon nilag una ang makaayo sa ilang kaugalingon. Magampo kita. Amahan, tudloi kami sa sa paagi paagi ni ni Jesus. Jesus. Nga mapasalamaton kita kanila nga nangalagad kanato sa nagkalanlaing mga paagi. Magampo kita. Amahan, tudloi kami sa paagi ni Jesus. Nga sama sa bulahang Birhen Maria, magmalinggaton kita sa mga panginahanglan sa uban. Magampo kita. Amahan, tudloi kami sa paagi ni Jesus. Ngay mo tang isipon nga tako sa mapuslanon alang kanamo, ngalang ng Teofilo Kamomot Obispo, og Joel Chevalier, pare, mabayo na nga to sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan, tudloi kami sa paagi ni Jesus. Nga ang mga nangamatay, makadangat na nga to sa langit nung puloy-anan. Magampo kita. Amahan, tudloi kami sa paagi ni Jesus. Sa hilom at ihalagan to sa Dios sa tawa personal nga mapangamoy. Ginoong among Dios malisod ang pagtabang sa uban, ilabi na kung dakong kahasol ang paghimo sa ingon. Mahakatunod ta kami kang Isos nga kanunay andam alang kanila nga nangita sa iyang panabang ug hatagi kami sa kusog sa paghimo niini. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Aking hinihiling. Magsuon pagampo ka murag ako iyong sakripisyo, dawato sa Diyos amahan nga magaho ba tanan. Dawato nunta sa ginawang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo pinagi ning makaluwas nga gasa nga among gihalad kanimo. Panilaaba nga among kasing-kasing diyan ang Diyos ng kalayo sa Espiritu Santo. Dinig maong kalayo, imong ipanilaab ang paaging katingalahan, ang maaghupuyamot nga kasing-kasing ni San Francisco. Kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo marakay, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Angay ug mataro. Santos ka bahan Diyos katunhay mga gaho nga tanan, agay o matarong gayon, nga magpasalamat kami kanimo kanunay o katanang gabi. Kay imong itugot nga magsadya ang simbahan diya sa piyesta ni San Francisco. Sa ingon nga imong kami gilig-on pinaagi sa panigidan sa santos niya nga kinabuhi. Imong kami gitudluan pinaagi siyang pagwali o gipanalimdan pinaagi siyang pangaliya nga makapahimuot ngayon kanimo. Ug busa uba sa tanang panahon sa anghel sa og mga santos, nagaday kami sa imong kahalagnon sa walay hunong nga pag-imo. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuhan. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Daygunang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kahitasan. Sa tuwid ikaw, Ginoo, ang tumurat sa nagkasantos, ipanalangin mong Espiritu o pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kinalang ka namo, nga lawas ng dugo ni Kristo among Ginoo.
Sa pagpasakit siya hugalingon, bikuha siya upan. May pasalamat kanimo. Bipikas o bihatag ni ngadto siya mga tinudan o biingon. Dawata kay ninyo nga tanan o kada, kay kini mo ang akong lawas, kay tugyan alag kanino. Sa sabang pagi tapos ang panihapon, bikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usap, bihatag ni ngadto siya mga tinudan o biingon. Dawata kini, o pag-inom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagong tunhay ang kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandog kanato. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo atong handungo, naghalad sa kaugalingon, isip pagkaog ilimnon, atong kalawaton karon, hangtod sa iyang pagbalik. Hangtod sa iyang pagbalik. Aron paghandog sa kamatayang pagkabanhaw nito Kristo, nagahalin kami kanimo amahan, rigpaan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo. Tungod kay imo kami giisi mga yan, nga mga tubang walagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawat ug dugo ni Kristo, magkahiusan niya sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibok kalibutan. Himo nga mahingpit kami niya sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nagamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nagamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong daw. Kaluy kami tanan. Himo ang kami agayan nga makaapit sa kinabuhing tunay. Uban ni Maria ginan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos na nagatuban sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy ka og adaygon ug amoy ka og himayaon, pinaagi nito Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo mga gahong amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanagdungog ug himaya, hangtod sa kahagturan. Amen. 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 Kaya mag-abog samahan ng gabi ito mga pulong itulog ka nato sa atong maunong. Amahan mo nga ka sa mga langit, pagdaygon ang imong alam, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagod, dinhi sa iyong tamayngon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualwan sa kami sa daotan. Magay kami kanimo Ginoo, ngay mo kami luwaso sa tanang daotan, at tagi kami sa kalinaw ning panahonan. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasabot. Samtang nagapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik nito Kristo among maunong. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya,
hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo giingon kasi ang mga apostoles, ang kalinaw ang ibilib kayo, akong kalinaw ang ihatag kayo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong sibahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaakay. Manaw sab kanimo. Ipakita ta ang pag-iningsud. Cordero sa Dios, nga nagawagtan sa mga sala, sa kalibutan kaluy kami. Cordero sa Dios, nga nagawagtan sa mga sala, sa kalibutan kaluy kami. Cordero sa Diyos nga nagawagtan sa mga sala, sa kalibutan hatagi kami sa kalinaw. Kini mo tumayong baong Diyos sa Kordero sa Diyos, na nagawagtag sa mga libutan, bulahan ang ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Magambog ito. O Diyos nga mga gahom, itugot na nga moyo kami, nga pinaagi sa mga sakramento nga among ikalawat, sa pagsunod namo dinhi sa yuta, sa gugma ug kaaghop ni San Francisco, makadangat usab kami sa himaya diha sa langit. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaakay. Manausab kanimo. Huwag panalangin ang kamo sa tumayugma ug Dios, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahal ng Santos nga misa, lakat kamong isangya ug magkalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.